Mateo Kapitulo 16. Miadto kang Jesus ang pipila ka Parisiyo ug Sadusiyo aron pagbitik kaniya. Busa gihangyo nila siya paghimog milagro aron pagpaila nga pinadalagayud siya sa Dios. Apan mitubag si Jesus. Inigsalop na sa adlaw moingon kamo. Maayo ang panahon kay pula man ang langit. Ug sa pagkabuntag moingon kamo. Muulan karon kay pula ang langit ug nagdag-om. Makatagna kamo sa panahon pinaagi sa pagtan-aw sa langit. Apan nganong dili man kamo mantigong musabot sa kahulugan sa mga timaan niining mga panahona. Pagkadautan sa mga tao karon ug wala nay pagtuo sa Dios. Ug midugang si Jesus pagingon. Naghangyo kamo kanako sa paghimog milagro. Apan dili ko kinihimuon. Ang bugtong milagro nga ikahatag ko kaninyo, mao ang milagro nga nahitabo kang hunas. Unya, milakaw siya. Nakatabuk na sa lanaw ang mga tinun-an, apan nakalimot sila pagdalag paan. Giingnan sila ni Jesus. Pagbantay kamo sa igpapatubo sa paan sa mga Parisiyo ug sa mga Sadusiyo. Ang mga tinun-an nagsultihanay nga nag-ingon. Nagsulti siya niini kay wala man kita makadalag paan. Apan nasayod si Jesus sa ilang gipanulti, busa nangutana siya kanila. Nganong naghisgot man kamo nga wala kamo makadalagpan? Pagkagamay sa inyong pagtuo. Wala ba gihapon kamo makasabot hangtod karon? Wala ba kamo mahinumdom sa 5 ka pan nga akong gipikas-pikas alang sa 5,000 ka tawo? Pila man kabukag ang napuno sa salin? Ug mahitungod niadtong 7 ka paan alang sa 4,000 ka tawo. Pila man kabukag ang napuno sa salin? Nganong wala man kamo makasabot nga dili paan ang akong gihisgutan? Ang gusto na kong ipasabot, mao nga magbantay kamo sa igpapatubo sa paan sa mga Parisiyo ug sa mga Sadusiyo. Unya nasabtan sa mga tinun-an nga dili di ay ang igpapatubo sa paan ang gipalikayan ni Jesus kanila, kundili ang pagtulunan sa mga Parisiyo ug sa mga Sadusiyo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao? Sila mitubag. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias, ulaing propeta. Si Jesus nangutana kanila. Apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro. Ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus. Bulahan kagayod, Simon nga anak ni Jonas. Kay kining maong kamatuoran, wala mo abot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong amahan nga atua sa langit, mao naghatag niini kanimo. Busa, sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, ug ibabaw niining bato, tukuron ko ang akong iglesia, ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya gipasidan-an ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili isaba kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Sukad ni adtong higayuna, giklaro na gyud ni Jesus pagsulti ngadto sa iyang mga tinun-an. Kinahanglang moadto ako sa Jerusalem, aron paantuson pag-ayo sa mga namunuan sa mga Hudiyo, ug sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila, apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw ako. Tungod niini, gidala siya ni Pedro layo sa uban ug giingnan. Dili unta kana mahitabo kanimo Ginoo. Miatubang si Jesus ug miingon kang Pedro. Pahawa Satanas, usa ikaw kababag sa akong agianan, kaya ang imong huna-huna sa tao ug dili sa Dios. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Kunang usa ka tawo, buot mahimong akong tinun-an.
kinahanglang dili siya magtuman sa iyang kaugalingon. Pasano niya ang iyang krus, ug mosunod siya kanako. Kayang gustong magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayud. Walay bisan unsa nga ikahatag ang tao aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kayang anak sa tao, hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusa niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Hinumdumi kini. Ani ay pipila dinhi nga dili mamatay, hangtod nga makit-an nila ang anak sa tao nga moabot aron maghari. Mateo Kapitulo 17. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway, ang iyang naong misanag sama sa adlaw, ug ang iyang bisti mihayag sa kaputi. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Jesus. Si Pedro miingon kang Jesus, Ginoo, maayo nga ania kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og 3 ka tolda. Usa lang kanimo, usa lang kang Moises, ug usa lang kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod ang mitabon kanila, ug unya usa ka tingog gikan sa panganod ang miingon, Kini, mao ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan. Pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa tulo ka tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo, busa ng hapa sila. Si Jesus miduol ug mihikap kanila nga nag-ingon. Tindog kamo, ug ayaw kahadlok. Sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita gawas kang Jesus. Samtang nang lugsong sila sa bukid, gipasidan-an sila ni Jesus. Ayaw ninyo isulti kang bisan kinsa kining panan-awon nga inyong nakita, hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao. Unya nangutana kang Jesus ang mga tinun-an. Nganong nag-ingon man ang magtutudlo sa balaod nga kinahanglan nga muanhi pag-una si Elias usa moabot ang Mesiyas? Si Jesus mitubag. Si Elias, una gayud nga muanhi, aron andamo niya ang tanan. Apan sultihan ko kamo, mianhi na si Elias, apan wala makaila kaniya ang mga tao. Busa, ilang gibuhat kaniya ang kutob sa ilang gusto. Sa samang paagi, ang anak sa tao, ila usab nga pasipadan. Unya nakasabot ang mga tinun-an nga si Juan nga magbubunyag, mao ang iyang gihisgutan. Sa pagbalik nila ngadto sa katawhan, may miduol kang Jesus. Miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon, Sir, kaluyihin tao ng akong anak. Patulon siya, o grabe ang iyang pag-antos kung musugmat kini. Pakadaghan na gani siya mahulog sa kalayo o sa tubig. Kidala na nako siya ngadto sa imong mga tinun-an, apan wala sila makaayo kaniya. Si Jesus mitubag. Pagkawalay pagtuo o pagkagahi ninyong ulo, magsigi na balang akong uban-uban ninyo? Magsigi na balang kong pailob ninyo? Dadadinhi ang bata. Ug gihinginla ni Jesus ang yawa, ug migula kinigikan sa bata, ug naayo siya diha-diha. Unya miduol sa tago kang Jesus ang mga tinun-an, ug nangutana kaniya. Nganong wala man kami makapagula sa yawa? Si Jesus mitubag. Tungod kay wala man kamoy igong pagtuo, sultihan ko kamo. Kung may pagtuo kamo nga sama kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo nining bungtura sa pagbalhin ug mubalhin kini. Pinaagi sa pagtuo, walay dili mahimo ninyo. Unya ang tanang tinun-an nagkapundok didto sa Galilea. Miingon si Jesus kanila, Ang anak sa tao, hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mopatay kaniya. Apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw siya. tungod niini nasubo pag-ayo ang mga tinun-an.
Miabot si Jesus ug ang iyang mga tinun-an didto sa Capernaum. Miduol kang Pedro ang mga kobrador sa buhis alang sa templo ug nangutana. Nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo? Oo, nagbayad. Mitubag si Pedro. Sa pagsulod ni Pedro sa balay, miuna pagsulti si Jesus. Simon, unsa maimong hunahuna? Kinsa man ang magbayad og buhis o bayranan ngadto sa mga hari niining kalibutana? Ang mga lungsuranon ba o ang mga langyaw? Si Pedro mitubag. Ang mga langyaw. Si Jesus miingon. Kun mao kana, ang mga lungsuranon dili kinahanglang mobayad. Apan dili kita gusto nga kining mga tawhana masilo. Busa, lakaw ngadto sa lanaw ug pamasol. Biraha ang unang isda nga mukubit. Ug sa bakba niini imong makita ang usa ka salapi nga igong ibayad sa imo ug sa akong buhis alang sa templo. Kuhaa kini ug bayri ang atong buhis. Mateo Kapitulo 18. Niadtong higayuna, ang mga tinun-an na ngadto kang Jesus ug nangutana. Kinsa man ang ilhong labing dako sa gingharian sa langit? Si Jesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya sa atubangan nila. Unya miingon siya. Mao kini ang tinuod. Gawas kun mausab kamo og mahimong sama sa mga bata. Dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako ilalom sa pagmando sa Dios, mao kadtong magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bataa. Ug ang magdawat sa usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magadawat kanako. Bisan kinsa nga mahimong hinungdan nga makasala kining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako, mas maayo pa nga hiktan og dako nga galingang bato ang iyang liog ug itambog siya sa laod. Pagkaalaot gayud sa kalibutan, kay anaa man niini ang mga butang nga makaangin sa mga tao sa pagpakasala. Kining mga butang nga mahitabo gayud kanunay, apan alaot ang tao nga maghimo niini. Kung ang imong kamot o ang imong tiil makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ilabay. Mas maayo pa nga musulod ka sa kinabuhing dayon nga usaray kamot o usay tiil, kaysa kumpleto kag kamot og tiil apan itambog ka sa kalayo nga walay pagkapalong. Ug kung ang imong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ilabay. Mas maayo pa nga mosulod ka sa kinabuhing dayon nga usaray mata, kaysa kumpleto kag mata apan itambog ka sa kalayo sa impierno. Matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako. Kay sultihan ko kamo ngang ilang mga anghel atua kanunay sa tubangan sa kong amahan didto sa langit. Sa inyong hunahuna, unsa may buhaton sa usa ka tawo kun kawad-an siyag usa sa iyang usa ka gatos ka karnero? Iya gayong biyaan ang 99 nga manibsib didto sa bungtod ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga sa dihang makit-an na niya kini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod niining karniroha kaysa 99 nga wala mawala. Sa samang paagi, ang inyong amahan nga atua sa langit, dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmayng bata. Kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya ug pakit-a siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung dili siya mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo, aron ang matagsumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi, sumala sa giingon sa kasulatan. Ug kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa iglesia. Ug kung dili siya mamati sa iglesia, isipa siya nga usa ka dili magtutuo o kobrador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamong tanan. Ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultihan ko pagayud kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon sa pagpangayo bisag unsang butanga,
kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kun may duha, o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, anaa ako uban kanila. Unya miduol si Pedro kang Jesus ug nangutana. Ginoo, kung ang akong igsuon kanunay makasala kanako, hangtod kapila kuman siya pasayloon. Kapito ba? Si Jesus mitubag. Dili kay kapitura, kundili kapituan kapito. Kay ilalom sa pagmando sa Dios, ang kahimtang sama sa usa ka hari nga naghusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag dako kayong kantidad. Wala siya igong ikabayad sa iyang utang. Busa, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak, ug ang tanan nga iyaha, aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon sa tubangan sa iyang agalon, ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha, kay mubayad raon niya ako sa tanan kong utang. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon, ug iyang gipalakaw. Milakaw kining maong sulugoon, ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon, nga nakautang kaniya og gamay ra kaayong kantidad. Iya dayon kining gilabni, gituok o giingnan. Bayri na ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon, miluhod og nagpakiluoy kaniya. Ayaw intawon ako apikiha, kay mubayad raon niya kunimo. Apan wala siya musugot. Gipapriso hinuon niya kini, hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo. Nangadto sila sa ilang agalon o gisuginlan nila siya sa tanan. Busa, gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan, wala kay puangod. Gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, sama nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon, aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kung dili kamo mopasaylo sa inyong isig katawo, sa kinasingkasing gayod. Mateo Kapitulo 19. Tapos si Jesus makasulti ni ining mga butanga, mibiya siya sa lalawigan sa Galilea ug miadto sa Judea, tabok sa suba sa Jordan. Misunod kaniya ang daghang mga tawo ug didto iyang giayo ang mga masakiton. May pipila ka Parisiyo nga miduol ug misulay pagbiti kaniya pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Jesus mitubag. Wala ba kamo makabasa niini sa kasulatan nga sa sinugdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babay? Nag-ingon siya, tungod niini, ang lalaki mo biya sa iyang amahan ug inahan, ug mutipon sa iyang asawa, ug silang duha mahimong usa. Busa, dili na sila duha, kun dili usa lamang. Tungod niini, kinahanglang dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ang mga Parisiyo nangutana kaniya. Kung mao ka na, nganong nagtugot man si Moises nga makabuwag ang bana sa iyang asawa, human siya musuwat og pahibaw sa pakigbuwag sa iyang asawa? Si Jesus mitubag. Mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa, kay gahi man kamog ulo. Apan dili gayud kini mao sa sinugdan. Busa, sultihan ko kamo, nga bisag kinsa nga mubulag sa iyang asawa, nga wala magluib kaniya, makapanapaw, kung siya magminyog lain. Ang iyang mga tinun-an miingon kaniya. Kung mao kini ang mahitabo tali sa bana ug asawa, maayo pag dili na lang magminyo. Si Jesus mitubag. Kining maong pagtulunan, dili alang sa tanan, kung dili alang lamang niadtong gihatagan sa Dios niini. Kay may nagkalain-laing katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayud makahimo pagminyo,
tungod kay nataw sila ingon nga yunuko. Ang uban dili makaminyo tungod kay gikapon sila sa mga tawo aron mahimong yunuko. Ug ang uban voluntaryo nga dili magminyo aron mas makapangalagad sila sa Dios. Sabta kini kun makasabot kamo. May pipila ka tawo nga nagdalag mga bata ngadto kang Jesus aron iyang pandungan sa iyang kamot ang ilang mga ulo ug magampo alang kanila apan gikasab-an sa mga tinun-an kadtong mga tawhana. Si Jesus miingon, Paduula kanako ang mga bata ug ayaw sila pugni kay ang gingharian sa langit ila sa mga tawo nga sama kanila. ug iyang gipandong ang iyang kamot sa ilang mga ulo ug unya milakaw siya. Usa ni ana kahigayon, may miduol kang Jesus ug nangutana kaniya. Magtutudlo, unsa may maayo na kong buhaton, aron maangkon nako ang kinabuhing dayon. Si Jesus mitubag, Nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo? Usaray maayo ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kung buot ka musulod sa kinabuhi. Siya nangutana. Unsang mga sugua? Si Jesus mitubag, Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak. Tahura ang imong amahan ug inahan, ug higugmaa ang imong isigkatawo sama sa imong kaugalingon. Ang batan-on mitubag, Gituman ko kining tanan. Unsa pa may kinahanglan kong buhaton? ug miingon si Jesus kaniya. Kung gusto kang mahingpit, lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan. Ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug makabaton kag mga bahandi didto sa langit. Unya, balik kanhi ug sunod kanako. Sa pagkadungog ni ini sa batan-on, milakaw siya nga masulubon kay dato man kaayo siya. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Sultihan ko kamo, nga malisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Usbon ko, mas lisod alang sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog ni ini sa mga tinun-an nahibulong sila pag-ayo. Busa nangutana sila. Unya, kinsa raman di ay ang maluwas? Si Jesus mituto kanila og mitubag. Kini dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya miingon si Pedro. Ginoo, among gibiyaan ang tanan ug misunod kami kanimo. Unsa may among mapaabot? Si Jesus miingon kanila. Isulti ko kini kaninyo. Iniglingkod unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaong trono diha sa bag-ong kalibutan. Kamong napulog duha ka tinun-an, mulingkod usab sa mga trono aron pagmando sa napulog duha ka banay sa Israel. Ug ang tanan nga mibiya sa ilang balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak, o mga uma tungod kanako, makadawat og labaw sa usa ka gatos ka pilo, ug hatagan pagayod siyag kinabuhing dayon. Apan daghan sa naguna karon, maulahi, ug daghan sa naulahi karon, mahiuna. Mateo Kapitulo 20. Ang paghari sa Dios sama niini. Adunay tag-iya sa usa ka parasan nga milakaw sayo sa buntag aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. Misugot siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw ug gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagkaalas 9, miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat. Busa, miingon siya kanila, Trabaho usab kamo sa akong parasan, ug hatagan ko kamog hustong suhol. Ug nangadto sila. Sa pagkaalas 12 ug sa pagkaalas 3, mao gihapon ang iyang gihimo. Unya, sa hapit na kadto mo alas 5, miadto siya sa merkado. Ug didto nakakita siya glaing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, Nganong giusikan man ninyo ang tibok adlaw? Sila nanubag, Kay wala may mipatrabaho kanamo. Ug miingon siya kanila,
Kung mao ka na, trabaho usab kamo didto sa akong parasan. Sa pagsalop na sa adlaw, ang tag-iya miingon sa iyang kapatas. Tawga ang mga trabahante ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi kadtong unang gipatrabaho. Ang matag usa nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og 1 ka denaryo. Busa, sa pagduol na sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan nag-usag-usa kanila, gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagut-but sila batok sa agalon. Miingon sila, kining mga tawhana nga ulahimong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa 1 ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw ug napagod sa kainit. Apan bisan pa niini, imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo. Ang agalon mitubag sa usa kanila. Pamati ra, wala ako maglimbong nimo kay miuyon ka man sa suhol nga 1 ka denaryo ang adlaw. Karon, dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Mao'y akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho, hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba day ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? Una sina ka ba hinuon, kay ako manggihatagon man. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Busa, kadtong naulahi, mahiuna. O kadtong nahiuna, maulahi. Samtang nagtunga si Jesus paingon sa Jerusalem, nagpalain siya og ang napulog 2 ka tinun-an o giingnan niya sila. Pamati kamo. Nagpadulong kita sa Jerusalem. Ug didto ang Anak sa Tao, itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Siya hukman nila sa kamatayon, ug unya itugyan nila ngadto sa mga dili Hudiyo. Bugal-bugalan siya og latuson, ug ilansang sa krus. Apan sa 3 ka adlaw, banhawon siya. Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Jesus uban sa iyang mga anak. Miyukbo ug mihangyo kaniyag 1 ka butang. Nangutana si Jesus kaniya, unsa may imong gusto? Siya mitubag, Isaad ka nako, nga kining 2 ko ka anak, palingkoron mo sa imong tuo, ug sa imong wala, kung maghari ka na. Si Jesus mitubag kanila, wala kamo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa sa pag-antos, nga sa dili madugay akong imnan? Sila mitubag, Oo, makahimo! Si Jesus miingon kanila, kamo makainom gyud gikan sa akong kupa. Apan wala ako'y katungod sa pagpili, kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Kining mga dapita, alang lamang niadtong giandaman diini sa akong amahan. Sa pagkadungog diini sa napulo ka tinun-an, nangasuko sila sa 2 ka magsuon. Busa gitawag ni Jesus silang tanan ug giingnan. Nasayod kamo, nga ang mga namunuan ining kalibutana, nagpahawd-hawd, ug ang mga kadagkuan, hangul ug gahom. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kung usa ka ninyo gustong ilhon nga dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug kung usa ka ninyo gusto nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya kaninyo. Sama sa Anak sa Tao, nga wala mo anhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Sa ilang pagbiya sa Jericho, daghang tao ang misunod kang Jesus. May 2 ka buta nga lalaki nga naglingkod daplin sa dalan. Nakadungog sila nga si Jesus hapit ng mulabay, busa misinggit sila. Kaliwat ni David! Kaluyin taon kami! Gipahilom sila sa mga tao, apan misamot hinuon sila pagsinggit. Kaliwat ni David! Kaluyin taon kami! Mihunong si Jesus ug nangutana kanila, unsa may gusto ninyo nga akong buhaton kaninyo? Sila mitubag, Sir, gustong ta kami nga makakita.
Naluoy si Jesus kanila ug gihikap niya ang ilang mga mata ug diha-diha nakakita sila ug misunod kaniya.